Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Bagko pa gani ko. Apas lagi ko naman din eh. Onsa? Ay, bagag-baga. Puno sa aso. So, Sir, ganina ra kong nagpaabot nimo, sir, kay may isumbong sab ko nimo. Wa gyud ko mo apil og paminaw ninyo, sir. Nagpaabot ra ko nga mahuman mo kay isumbong nako ang gibuhat niya na sa akong anak og kinahanglang magbayad siya, sir. Hala, hindi palimtano di manding iska. Mau yun. Og dili pa sad ko bungol. La! may problema ba, madingis ka? Hado na gyud, sir. Dako gyud kayong problema, sir. Tell me. Kadiyot lang iya. Kadiyot lang iya ha. Mahimong unyaan na mo ang problema iya. Mag-alas 2 now. Mag-alas 2 na sa hapon. Wa patay mga kaong. Kamo. Kay ako nakakaon naman ko. May di ay. Hala. Ang buti sabot ni Eli Manding. Ha? Nga ang nag-celebrar ka ron kay ni Anna. O niya lala nang yung problema tingali. Kay, may mga nang isgutan o niya ikahuman. May nga saportahan pa ka na mo. Di ba, Eli? Ambot ay. Ang ambot. Ina, Bibi. Bitaw. Ala! Nagpangamay na ang mga litson nga. Gipahimutan sa mga lamingsa, Bitaw. Ay, nakakusi naman sa ko kaganina og usa ka ikog. Doon. Mga yun na, pasanayon si Manding da. Tell me din kung ano sa'y problema. Christine, una-una mo dito sa lamisa. Tanatin. Ayaw na. Paabuton lang taka. Ay, sweet. Kanusa lang. Inigsiko na ko nimo. Ay, John. Di ka komedyahan. Di ka salang. Lain na nagbatasan. Lain na. Sige, Manding. Mamati mi sa kong asawa sa imong problema. Kuan, sir. Ay, girl. Nainitan di ay ka. Namuham lagi mong aping. Nag-blush on pa ka di ay. Gamay na lang siko na kita ka. We are listening, Manding. Kung sa magka na imong isulti nako, kabahin ang akong asawa niya nagkaroon. Dahom! Blush na to kanina. Kanon lang, kabantay ko gikilig na. Ay, malino at laki ka. Chico effects. Gikilig pa tinuod. Lang! Sis, wak man mo adto si opisina si Sir Augusto ron? Anong ka? Wak sa tumukaon og tarong kaganinas pamahaw da. Unya, wak na sa paniud to. Tuktukon ko baka siyang kwarto, no? Kung may ganahan ba siyang kaunon, aron mahatdan ako siya. Balakaw na sa taing tigwang, eh. Pero kung manuktok sa ko, dili masab ka ko kasab-a, no? Hala na niya, tuon ako. Sir! Sir Augusto! Sir, ako na, sir! Wak man mo tumpag. Nagkatug ba ka? Di man tigkatug og hapon ng tigwanga. Unya, di sa usual niya nga, dili mo sud siyang opisina kung ting trabaho. Uy, may gibati ba ka ni siya, no? Bahala na. Manuktok ko balik. Sir? Sir Augusto? Sir? Ay, wa man di masira ng tarong di. Naabli pag siya kong tuktok. Muli-lit na ko,
Aplihan na lang yun ako ginay. Uy! Dili man maabli og dayon. Murag may nagbabag. Ano man eh? Uy! Uy! Unsa to? Murag may miago magtukmo na ko sa pultahan? Ako usbat. Yes, patag yun! Inahak ang akong kasing-kasing murag mugawas na sa kundughan sa kakulba. Uy, kalit magpalpitit hinoon. Lilion ako, be. Kung unsa ning nakababagluyo sa pultahan, kung nga nung may moagumon bad ining tukmod ako. Uy! Hala! Kinuha ko! Si Sir Augusto na naghigda sa sahog. Luyo ning pultahan sa ilawak. Sir! Sir Augusto! Sir! Tabang! Tabang mo! Kalami sa lechon. Ay, ano ka niya? Higopon ka na. Uyok. Uy, sasawa na, uy. Di na sabog. Di ko pa na magsukaw patis, uy. Ay, Elke. Dili Elke kikandak ko. Elke lami kaayo, ha? Gilamian ki gagay murag gipaksit man mo ang tanang Raves the Beach Baboy. Walay kwenta. Nagipaksit nimo ang tibuok panit sa usa ka lechon. Parehas ang duwa. Wow! Attention everyone! Ay. Atensyon, paminaw, oy. Atensyon ko na, oy. Sige, paligag kaon di, ha? Hindi ko Buhay ng makadumog ba sa mga kongkong. kaon ako? Gusto ko magpasalamat karon ning maong higayon. Nagkatapok ta karon dinhi ning usa ka okasyon. Usa ka mahinungdanong okasyon. Our wedding. Iyan gito na lang iyang kamot. Ene ba? Just go with the flow, wifey. Ganina pa ko nagpaanod, habi. Kalumuso naman gani ko sa kilig. Oh, murag tinuod, no? Everyone, let's have a toast. Alang sa maabot nga mga ugma uban sa usag-usa. Ug kamo isip saksi nining maong panaghiusa. Well, magkabalibad ba ko kung kamo na imuhangyo? Oh. Ilan ni kagustuhan, makoy mahimo. It's just a kiss. Pero... Gabi ha. Murag nakauyo ng duhay. Huwag man nag-ukang. Wala, wa mag-ukang. Nagtinod-anday naman ng ilala. May pagkakit-kit oh. May pagkakit. Una, nadagit na imong bayi sa akong laki. Wala. Oy, naukang na inoan kay may nanawag. Sa mo katawagay, nindot kita no. What? Kanusta lang? Facundo? Sige. Ayaw niyo sigbiyahe. We will be there. Facundo, may naitabo ba? Christine, Yes? I'm sorry. I am sorry everyone. Pero may hinungdanon ming adtoon sa kong asawa. Panayalan mo sa inyong pagkaon ug lingaw-lingaw. But we need to go. Let's go. Facundo nga no. Pagayon mo sa inyong lakaw, sir. Dagang salamat sa inyong kaon. We need to hurry. Ha? Nga gano niyo ay. Mamiya man nga dili may kauban. Hoy, Eli, pagdali di ha. Buhay ng kongkong. Barog na. Uban sa day ko. Na. Lo, uy, hala. Gibit-bit pa gid ang kongkong sa litson. Da, katagan jud ko. Ay, mamahuli na mo sa pansyon, sir. Dili. Facundo nga na ba nadali man ta? Asa ba ta paingon kung dili sa mansyon? Sa syudad. Syudad? Yes! Palita na ba ko ni mo sa imong gisaad ka cellphone? Oh, I knew it! Mutuman ka kitag saad. Napildi ka kaganina, and so this is it, di ba? Pero wait, hapon naman. Gabiin na tang maabot sa syudad. Why, girl? Muna nagigag di ka ganahan makabalik sa syudad. Ha? Shut up. Aminin. Of course, no, excited ko. Naunsa man ko ay makabalik lagi ko sa syudad. Yes!
Giden. Wait. Wait sa, ngano din kalit man kaseryoso? May problema ba, Facundo? Ha? Manak ka nagtagdali-dali, Eli. Ha? Diti. Nanalagi. Ay, di mo tubay. Ang dali na yun. Just get inside. Ay, fine. Facundo. I'm sorry. Ha? Ngano? Ngano pa na ngayon ka man pasaylo, ha? Usay buti pasabot, Facundo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!